Mayong hapon. Mayong buntag mga igsoon. Happy Sabbath once again. So, dalagan kayong Ginoo sa matahong nga awit, ano? Sa una pa nga awit, pero paminahon bitaw na ko na. Murag makahilak ko anak mga igsoon tungod kay grabe. Dungog ug himaya, no? Diha lamang kaniya. So, nining matahong nga kabuntagon o paingon na sa kaudtuhon, akong ang akong i-share ninyo is entitled, He is able to keep you from falling. Siya makahimo sa pagpugong kanimo nga dili mahulog. Kung namoy mga Bible, makita sa Jude chapter 24, verse 1. Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy. Sa Isaiah 41 verse 13, For I, the Lord thy God, will hold thy right hand, saying unto thee, Fear not, I will help thee. So, mo ni ang pipila ka mga verse nga promise sa atuan sa Ginoo nga we need to give glory to him always kasi gingon siya dire, For I, the Lord thy God, will hold thy right hand, saying unto thee, Ayaw kahadlok, kay ako magatabang kanimo. Apan sa dili pa ta magpadayon sa unahan, akong gihangyo ang tanan, nga mangluhod alang sa atong pinasahi nga pag-ampo. Amahan na mo nga balaan, tagiya sa mong kinabuhi, dungog og himaya diha lamang kanimo. Salamat Ginoo sa ning matahong nga adlong igpapahulay nga amo na usab nga matun-an ang imong kamatuoran ug giyahin na usab kami sa among pagtuon ining taknaa aron nga makahimo kami sa pag-alagad nga labing duol diha kanimo nga taliwala sa daghang mga pagsulay ug mga tentasyon sa among palibot, makahimo kami nga magmadaugon sama ni Kristo nga imong bugtong nga anak nga nagmadaugon. Tabangi kami nga mahisama kang Kristo sa kinaiya o kami makahimo og pagpadayon sa pagpangalagad nga matinud-anon nga mahimong balaan unya diha sa imong atubangan. Salamat Ginoo, balaan ang among hunahuna ug kasing-kasing ug pasayloa kami sa mga kalapasan sa ngalan ni Jesus. Amen. So, batid pa sa Sons and Daughters of God, page 154, devotional book, aron makapadayon kita sa paglakaw nga dili mapukan, kinahanglan aduna kitay kasiguruhan nga adunay usa ka kamot nga gamhanan sa tanang butang nga magkupot ug makasuporta kanato ug nga ang walay kinutuban nga kaluoy ipakita kanato kun kita mapakyas. Ang Dios lamang ang kanunay nga makadungog sa atong pagtuaw alang sa tabang. So wala nay lain, no? Wala nay laing makatabang kanato. Unsa ra di ay ang pamaagi aron sa atong pagpanaw, sa atong pagpangalagad nga dili kita mapukan o aron kita makapadayon sa atong pagpangalagad. Unsa ang gisulti diri mga igsoon? Kinahanglan aduna kitay kasiguruhan nga aduna kitay kanang kuptan nga kamot o gamhanan nga kamot sa tanang butang nga magkupot ug magsuporta kanato. Kay usahay kita bitaw og makasala tag gamay ra nga butang, no, atong masad-an murag magguilty na ta. Dayon murag mahawala na tanan natong mga pagpangalagad, murag sana tawag kana bang mawala na ta sa atong pagpangalagad. Apan ingon ni Kristo, tutok lang kaniya. Tutok lang kanako ug makabaton kita kadaugan. Ingon pa diri sa Hebrews chapter 4 verse 15 to 16, For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. So karon, while our high priest
while si Jesus Christ anapa sa most holy place, nag-abugar pa nato, we need to come boldly unto the throne of grace. Kinahanglan nga muduol gyud ta niya, way pagduha-duha muduol ta kaniya. Kay nga naman, para makabaton kita grasya that we may obtain aron makabaton sa kitag kaluoy ug makakaplag kitag grasya sa panahon na unya ang kini gikinahanglan. Unsa man ang atong gipaabot, kinahanglan karon mabubuan na kita sa latter rain, which is aron makabarog kita sa katapusan na unya nga pagsulay. Ingon pa diha sa 2 Corinthians chapter 12 verse 9, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. So kung asa dita nagmaluya, mas dito day gikinahanglan nato ang grasya. So dili pasabot nga dasig kay ta karon, no? Nga dili na ta magmaluya. So we need to accept our weakness kay naa man ang grace nga is sufficient for us. Mga dili ta mabalaka kung nagmaluya ta kay naa ang grasya. Sa Deuteronomy 33 verse 25, as thy days, so shall thy strength be. This is the promise of God nga kung unsa ang imong adlaw karon, mausab ang imong kusog. Kung unsa nga mga pagsulay karon, magmadaugon kita sumala sa iyang saad. Sa Faith I Live By, page 249, paragraph 4, we are to live only one day at a time. Unsa di ay? Kinahanglan kitang magkinabuhi nga usa lamang kaadlaw sa matag higayon. Dili na to buhaton unsa atong buhaton ugma. Kinahanglan buhaton gyud karon, no? Kay one day at a time gud ingon sa Ginoo. Ingon pa diha nga dili nato kinahanglang buhaton ang buluhaton sa tibuok kinabuhi sulod lang sa pipila ka oras. Dili usab kinahanglan nga tan-awon nato ang umaabot uban sa kabalaka kay gihimo sa Dios nga posible alang kanato nga mahimong mga mananaog matag adlaw. So kay matag adlaw man ang pagsulay nato mga igsoon. Gihimo day kita sa Ginoo nga mananaog o magmadaugon sa matag adlaw. So we need to remember nga Jesus is our mediator. Siya ang atong manlalaban nga sa panahon sa atong kaluyahon siya magmadasigon. Sama sa atong gitun-an ganiha sa atong Bible discussion, the fruit of the Spirit, the first fruit is unsa ang first fruit mga igsoon? Paghinulsol. Gidani kita sa Ginoo, nakabaton kitag paghinulsol, ug sa dihang nakakita na ta nga hala, dili maayo ni akong gibuhat. So the first fruit is repentance. Sa dihang nga naghinulsol ta sa atong mga sala, dito na dahinay-hinay nga nakabig kita sa pagkamatarong ug maipakita na nato ang gugma, pakigdait, ug sunod-sunod na ang bunga sa balaang espiritu. Ingon sa Testimonies Volume 5, page 511, miingon si Kristo, kaniya nga magmadaugon, igahatag ko kaniya ang paglingkod uban kanako sa akong trono. Maingon nga ako usab nagmadaugon ug milingkod uban sa akong amahan sa iyang trono. Ikaw ba nagmadaugon? O ikaw ba napukan ug napildi sa imong kaugalingong mga tinguha, mga gana ug mga pagbati? So this is the question mga kapatid, no? Ato daw pangutanon natong kaugalingon, no? Nagmadaugon ba ko? Every now and then sa bawat pagsulay nga naa sa atong atubangan or nitukar ba ang akong kasuko pirmi sa ginagmayng butang? Ingon diri, ikaw ba nagmadaugon o ikaw ba napukan ug napildi sa imong kaugalingong mga kinaiya nga dili maayo? So usahay makaingon ta once nga dungog ta ni magbag-o na jud ko mga igsoon, makaingon ta ana. Pero kung moabot na ta sa point nga gisulayan ang atong pailog, gisulayan ang atong kinaiya, mugawas na dayon ang atong pagka-carnal, no? Pero ingon dire, kinahanglan kitang magmadaugon. Sama ni Kristo nga magmadaugon. Tutok ta ni Kristo unsa man mahitabo sa atong sitwasyon. Ingon pa dire sa Mount of Blessing, page 143, the only hope for us if we would overcome is to unite our will to God's will and work in cooperation with Him.
Unsa day ang atong bugtong paglaom? Brother Nick, unsa ang atong bugtong paglaom? Alam ka nato kung gusto nato magmadaugon? Mao lamang day ni. Ang atong kabubuton makig-unite, makighiusa sa kabubuton sa Dios ug magtrabaho. Naday tay trabahoon. Trabahoon nato ang atong kinaiya nga kinahanglan nga dili nako mag kanang kinahanglan aduna nako mapailubon nga kinaiya. Nga sa dihang gipangayo nato na sa Ginoo, kinahanglan hinay-hinay nga ma-apply nato ni. Nga dili na ta dali masuko kay ingon sa atong verse ganiha kung asa ta nagmaluya, mas didto man gikinahanglan ang grasya. So ingon pa diha, dili nato mapadayon ang pagpupot sa kaugalingon o sa samang higayon musulod sa gingharian sa Dios. So diri pa lang dai sa kalibutan, we need to renew. Kinahanglan mabag-o ta. Kay in the last day, kapag moabot na ang atong manlalaban si Kristo, mahimo na siyang judge in the last day. Hukman na taniya, ang atong kinaiya is dili na mausab. Kung unsa ang ating gi-cultivate while we are living, mauna na ang kinaiya nga atong madala. So we need to cultivate the character of Jesus, mga igsoon. Kay ang garbo o pagsalig sa kaugalingon, kinahanglang ilansang sa krus. Pinaagi sa mga pagsulay, aron mahimo kitang andam sa pagbalik ni Kristo. So usahay bitaw makadungog kog mga gubat karon mga igsoon, murag makulbaan pa ko, mahadlok pa man ko mga igsoon. Pero ug moabot na ang point nga mabubuan na kita sa latter rain, which is mo na lang nagipaabot nato ron nga ang character ni Jesus ma-apply na nato adlaw-adlaw. Kung once na kana ma-apply na nato mga igsoon, moabot ang Sunday law, dili na ta makulbaan, di na ta mahadlok. Di na ta makuyawan ug unsay mahitabo tungod kay andam na ta. Kay di man ta makaingon sa karon nga andam na ta. Kay naa pa man tay carnal love, carnal heart. So, pangutana dire, andam ba kita nga bayaran ang bili nga gikinahanglan nato? Andam ba kita nga ipahiangay sa hingpit ang atong kabubuton ngadto sa kabubuton sa Dios? Hangtod nga dili kita andam, ang nag-usab nga grasya sa Dios dili mahimong makita diha kanato. So, mao kini ang realization nato matag usa mga igsoon, naman tay realization, no? The question is, ato na lang bang pasagdan ang grasya? Ang grasya sa Ginoo abunda kaayo, ato na lang bang pasagdan nga dili ta mabag-o? Hinaot nga ang kamatayon ni Kristo sa Kalbaryo dili makawang sa atong kinabuhi karon. Kinahanglan gamiton nato and every single grace nga iyang gihatag nato atog yung gamiton. Kay kung unsa man ang mga impossible sa ato personally sa atong kinaiya, this is the possible in God. In the grace only mga igsoon. Nganuman, tungod kay pinaagi sa grasya, makatuman ta sa balaod sa Ginoo. That's why the law and the grace will be connected, will be united. So, without the grace, without God, without Jesus, we can do nothing. So, kinahanglan nga atong hiyungkuptan o atong ma-maintain sa atong daily life kang ang grace nga mao kana ang makaluwas kanato. So, the Bible Commentary, Volume 4, page 1154, paragraph 5, ang magbubuhat sa kulon, no, kulon, dili makahulma ug makapurma ngadto sa dungog ang usa ka butang nga wala gayud ibutang sa iyang mga kamot. Ang kinabuhi Kristohanon usa ka kinabuhi sa adlaw-adlaw nga pagtugyan, pagpasakop ug pagpadayon sa nga pagmadaugon. Matag adlaw adunay bag-ong mga kadaugan nga makabot. So kinahanglan mawala sa atong pananaw ang kaugalingon. Sa ingon kita mutubo ngadto kang Kristo, sa ingon usab ang kinabuhi mahulma sumala sa balaang modelo. So this is the parable mga igsoon. Sama sa usa ka kulon, kung dili nato itugyan ang atong kinaiya, ang atong kinabuhi kang Kristo, dili na niya mahimo nga mahulma sama kaniya. So ingon dire matag adlaw kinahanglang adunay pagbag-o sa atong kaugalingon ug pinaagi lamang ni ana kinahanglan natong itugyan
sa magbubuhat sa kulon, which is maunay kanabang maghulma sa atong kinaiya. Kay the character of Christ only, ang kinaiya ni Kristo lamang ang makahimo kanato nga andam. Kung anana ta ana nga kinaiya, makahimo kita sa pag-atubang sa atong manlalaban nga mahimo na natong judge in the last days. So karon pa lang mga igsoon, this is the encourage for us na itugyan na nato atong mga kinaiya nga dili maayo. Mismo ako sa akong kaugalingon mga igsoon, no, usahay maluya jud ko. Maluya jud ko mga igsoon kay daghan na kay kong mga kamatuoran nga nahibaw-an, pero ni isa dili matuman. Ni isa wala ma-apply sa akong kinabuhi kay moabot man ang pagsulay bisan sa sulod sa panimalay. Gusto sulayan ta. Pero muandar ang akong pagkatawhanon mga igsoon. Mga matag usa kanato gisulayan gyud. Kung asa kita magmaluya, mas didto nato kinahanglan ang grasya o tabang sa Ginoo. Ngunit sa Ministry of Healing, page 115, ang mga tao kinahanglan makakat-on nga ang mga panalangin sa pagtuman sa tibuok niini nga kapununan mahimo lamang nga ila kung dawaton nila ang grasya ni Kristo. Ang iyang grasya mao ang naghatag sa tawo og gahom sa pagtuman sa mga balaod sa Dios. Kini usab ang nagahatag kaniya og kusog sa pagguba sa pagkaulipon sa daotang mga batasan. Kinira ang bugtong gahom nga makahimo kaniya ug makapapadayon kaniya nga lig-on diha sa hustong dalan. Wa nila grasya lang sa Ginoo. That's why ingon sa Bible na by grace you will be saved through faith. And this is the gift of God. So, kung atong gibalibaran ang grasya sa Ginoo, bahala magkinaunsa ang atong kinaiya, dili gyud mausab. Kay ang iyang grasya lamang mao ang magahatag sa tawo og gahom sa pagtuman sa mga balaod sa Dios. That's why mga igsoon, kung paminaw bitaw nato, nakatuman ako sa balaod. Dili nato na angay panghambog because the grace of God tungod sa grasya sa Ginoo nakatuman ka ana nga balaod. Dili nato angay ko panghambog nga nakatuman jud ko sa balaod sama sa kanang sa una madinumtanon ko, karon dili na tungod sa grasya, dili ta maghinambog. Kay ang grasya ang bugtong gahom nga makahimo kaniya ug makapadayon kaniya nga lig-on diha sa hustong dalan. That's why ingon sa Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthened me. Sa 2 Timothy 2 verse 1, thou therefore my son be strong in the grace that is in Christ Jesus. So di ta maulaw, bahalag magkinaunsa ang atong kinaiya, muduol ta ni Kristo. Ingon pa sa Desire of Ages 311, ang sulundon sa Dios alang siyang mga anak labaw pa kataas kaysa labing hataas nga hunahuna nga maabot sa tawo. Busa maghingpit kamo, maingon nga ang inyong amahan nga ato sa langit hingpit. Kining sugua usa-usab kasaad. Ang plano sa pagtubos naglantaw sa atong hingpit nga pagluwas gikan sa gahom ni Satanas. Kanunay nga gilain ni Kristo ang mahinulsulon nga kalag gikan sa sala. Mianhi siya aron laglagon ang mga buhat sa yawa og naghimo siya og paagi aron ang balaang espiritu igahatag sa matag mahinulsulon nga kalag aron magbantay kaniya batok sa pagpakasala. So kung ato na dining gitugyan, ato nang giampo sa Ginoo ning atong kinaiya nga tawhanon. Hinahinay mabag-o kini mga igsoon, hinahinay nga mausab kita. Dili na siya sama sa usa ka butang nga in a twinkling of an eye mausab ka. Kundili is a process. The character building is a lifetime process. We need to cooperate. So kinahanglan makigtambayayong kita sa atong Ginoo kung unsaon niya ma-apply o unsaon niya kita pagtabang. Sa Review and Herald, October 1904, paragraph 26, kining kasinatian kinahanglang maangkon sa matag usa nga naluwas. Sa adlaw sa paghukom,
ang kinabuhi sa tawo nga nagpadayon sa kahuyang ug kakulangan sa pagkatawo ug dili pagamatarungon alang kaniya walay dapit sa langit. Dili siya makahimo sa pagtagamtam sa kahingpitan sa mga balaan nga anaa sa kahayag. Ang tawo nga walay igo nga pagtuo kang Kristo aron motubo nga siya makahimo sa pagpanalipod kaniya gikan sa pagpakasala, wala siya sa pagtuo nga magahatag kaniya og pagsulod sa gingharian sa Dios. So, kung naghandom di ay ta mga igsoon nga maluwas, kinahanglan nga maka sinati gyud kita kanang pagbalaan sa atong kinabuhi. Matag karon og unya kinahanglan gyud nga mabalaan kita mga igsoon. So sa unsa nga paagi pinaagi lamang sa grasya sa Ginoo, dili sa atong kaugalingon. Kay in the last days mga igsoon bisan pa nakadungog nga kita sa ato ang nasod or dire sa ato sa Pilipinas, makahimo o makadungog na kitag Sunday law, we know nga if mag Sunday law na, all Sabbath keeper is close probation na. Ingon dire, bisan nagsarado na ang kaluwasan sa mga katawhan sa Ginoo, kita mga igsoon sa atong kaugalingon, we need to searching atong susihon ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Dili pa kita makaingon nga naluwas kita. Bisag nasayod na kita nga close of probation na sa katawhan sa Dios. So, kinahanglan pa kita kanabitang fully surrender sa Ginoo kung unsaon niya sa pagbalaan kanato. Kay dili man ta makaingon nga balaan na ta, no? Kay naa pag yun tay tawhanon. Pero in the sight of God, muinom kita sa kupa sa pag-antos ni Kristo. So pinaagi ni ana, makabaton kitag kadaugan nga sama ni Kristo. So dili pa ulahi ang tanan. So kinahanglan nga makig tambayayong kita kaniya. Sa atong katapusan nga or our conclusion for this morning, Testimonies Volume 5, page 144, siya nga magmadaugon, itugot ko kaniya nga mulingkod uban kanako sa akong trono, sama usab nga ako nagmadaugon ug milingkod uban sa akong amahan sa iyang trono. Makadaog kita. Oo, hingpit, bug-os gayod. Si Jesus namatay aron maghimo og dalan sa kaluwasan alang kanato aron kita makahimo sa pagdaog batok sa tanang daotang kinaiya, sa tanang sala ug sa tanang panulay ug sa katapusan mulingkod uban kaniya. So, ang atong mga pagsulay adlaw-adlaw ug nihatag usab ang atong Ginoo og dalan aron nga makahimo kita sa pag-antos ug makahimo kita sa paglingkawas ni ana nga mga pagsulay. That's why kung karon mga igsoon paminaw nato ginasulayan ta, mao kani ang ipasabot nga giinom lang nato ang kopa sa pag-antos ni Kristo. Kung nakatagamtang kitag pag-antos o gina-persecute na ta, thankful yun ta mga igsoon kay we are partakers of Christ's suffering mga igsoon. So hinaot ni ining hamubo nato nga message for this morning, hinaot nga nakahatag kaninyo ni kadasig, no? Nga atong dili nato usikan ang matag Sabado nga magkinit-anay pa ta kay moabot ang panahon. Kung karon nakadungog pa ta sa ubang nasod nga gera, basig moabot diri naay mga gera sa sulod sa atong panimalay bisan sa sulod sa iglesia. Dunay mga gera spiritually mga igsoon. Hinaot nga magmadaugon kita ni ana, pinaagi sa grasya sa Ginoo, saad niya nga magmadaugon gyud kita. Oo, hingpit nga kita magmadaugon sama sa atong Ginoong Hesus. So diri na lang ko to ang akong message for this morning, and once again, happy Sabbath.